and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyon sa nagbangutang kasing-kasing. Pa, tuan na si Mama. Giagi ni Tita Sofia. Paingon na si ang trabahoan. Mao ba? Niuli unta ko aron ihatod na ko siya pero si Sofia de ang niagi niya. Oo, tuan na. Wa siya manawag ni mo. Oo man. Pa, pinaagi sa trabaho ni Mama. Magkatabang siya nga magaan-gaan ang imong paningkamot. Inaot unta anak nga nakatampo siya sa solusyon sa problema. Og dili makasamot sa problema. Pa, Franco? Gusto man gid siyang trabaho. Inaot nga makasulbad ni sa uban natong mga problema din eh. Mausa na akong giampo pa. Tungod kay gusto kong magmalampuson si Mama sa iyang pagpanarbaho. Nisugot ra ba ka? Tungod sa akong pag-explikar nga muuyon ka nga manarbaho si Mama. Dili pa? Claire, Hibaw man ko nga supak yung kang manarbaho si Mama pa. Pero tungod kay nihangyo ko nimo, hinungdan nga nisugot ka. gusto lang gyud ko kalinaw nak. Maugani, nga tungod sa akong hangyo, di sa kagusto nga may upos ko nimo, hinungdan nga nisugot ka. Diba pa? Tinuod yun anak. So, usakit ko sa hinungdan nga si Mama Cathy di trabaho na karon sa resto bar. Okay na anak. Di na ta mag-iskot pa yan anak. Muadto para ba ko sa tindahan? Kusog na ron ang palit rong orasa. Dagan ng customer. Dagan ng mga on dito ron. Antod sa mga alas 7 sa gabi eh. Mutabang ko pa. No. Ayun na. Padayon lang sa iyong pagtuon diha. Ha? O focus yun sa iyong pag-eskwela. Oo, oo pa. Unsay buhaton nako? Ay, simple na kaayo. Manarapo na ka sa mga tables, sa mga lingkuranan. Unya, naay mga alcohol ha. Ayuhon ang mga table mat, i-arrange ang mga lingkuranan. Ano, ko kaayo. Okay, day. And Kulbaan then, ako eh. naganong kung tang pulbaan ka nga, maurong na trabaho. And then, mag-ilis ka sa imong sinina, ha? Nga naman. Mag-ilis ka sa uniform na to, diri. Mao ba? Dapat lang nga mag-ilis, ta. Dali, sunod na ako. Aron ihatag ni mo imong uniform. Dali, Okay. Oh, anong say mo? Wow, sexy gid ka kanahana ka. Uy, dikit mailhan nga doon na kay anak daga. Sige, ulog-ulogi pa. Oo, panamin. O ano gutong ulog-ulogan. Tanaw ko imong kaugalingon kung nagbakak-bak ko, ha, Kat? Mao gyud nimo, Sofia, oy. Hala, uy, wag gid maguba ni Franco imong figure day. Pero ako dire, hilis ta kay akong sampot, oy. Nga naman. Ay da, hibaw ka na sa kong bana nga muragyog baboy, labihang makaungad. Buang gyud nimo, oy. O lagi, alas sagong sampot na ako. Amaw. Kuan good, mo rainbow good. Pagkamuang gyud nimo, day. Ay da, gano ikauwam na nato nga pulos man ta, nakaagi anak, di ba? Ay, hilom, oy. Unsa man, okay na ba ni akong gisulob? Okay kaayo. Kuan mo arito si Sir Martinez ron. Samot gyud kasi ka ang mga mata adto niya, Kat. Hilom, oy. Lagi! Dali, tudloan, teka. Kung asa ka mang limpyo, dali, ato tayo dito sa bar. Okay. Oh, Sofia, nananood. Oo, ay. Nagsugod nagpanood ang mga customer. Unsa ba ako buhaton? Ay, steady lang sa kadiha, kwet. Sangpiton talang ka. Ikaw mo in charge diha. Okay. Ay, naibagong lisod ay. Og tuwa ay. Nilingkod sa table number 12. Doola, ina unsay orderon. Okay. Di ay peanuts. Yes, money ang gusto. Then, beer ko no. Okay.
Hati ug beer. Yes, Sofia. Ayuhag tagaday ha. Maayo na kustumera. Ha? Kisa man ay na. Milyonaryo na. Si Louie. Louie Peneranta. Louie Piniranda? Galanti na. Galanti kay na girl. Mangiluyon sad na. Labing gamay nga ihatag anang tip no 1,000 girl. 1,000? Importante lang nga maayo kang mo-serve. Basta kay panggaon lagi ka anak niya laki. Oh, unsa? Pero ay wa kay ang kabalakan, don't worry about it, okay? Kuto ra gid diha. Respetado na si Boss Louie. Loyal na siyang asawa. Ah, mao ba? Dili sad na mo take advantage. Moinom ra gina ginakmay. Then moduwa nag-billiard. Maayo man ang moduwa og billiard. Ah, mao ba? Ang iyang makaduwa ana mao sila si Attorney Arma, Kapitan Francis. Mo na pirmi mag-abot diri. Clean fun ra gid ng ilaha. Labi na si Kapitan Francis. Clean, very clean. Moduwa ra gid na nya inom og beer. Human uli dayon na. Di man gid na magpaabot og alas 12. Mamauli gid na sila kay gusto man sila kalinaw. Unsay gusto kalinaw pa? Hadlok ba wayas asawa uy naunsa baya ka. Mo na nga mamauli gid na sila sayo. Aw, mao ba? Oh, nawa. Kuha pa ilas 8. Hurot na nga atong pungko-pungko. Laki pa atong tuslubuwa. O bitaw biotic. Anak tadi sa atbang ay. Pawagtang das Oh. Ha? Unsay pawagtang sa Ikaw uho? na sa bangka. Pilar ko na god. Tagsar grande god. Kuha sa abog. Na? Oh, sige bay. Pero di lang ta palabi ha. Oh, ay problema. Imo niyo. Salamat kay. Salamat. Oy! Ah. Ngari mo, nag-inom lagi mo. Ah. Inaw na san. Oh, nganom di ay. Ano ba si kapason sana si Franco, siyang misis. Tingali ka, gathan na sad na. Dili na oy. Ikaw sad Franco ba? Sagot lang ka nga, gathan kasi mong misis, bisag na idaghang tao. Ha? Ganahan mo siya. Na! Ako pa na, larutan ko no. Di na, mahimo. Ha? Bana ka, unya ka na, gathan ka kasawa nga na idaghang tao. Uy! Di na pwede na ako. Ako pa yung asawa ni Modong. Ala. Di giti ka gathan. Oh, saman. Dili gatan ko de palami. Alalalala. Yang sawam na ini mo bayot, ha? Ah. Sawam ni mo? Ako nag-ingon, dili siya gatan pero palamian. Agaray. Tubagabay. Nindot man sa ning gathanta kay inig kahilom. Doon na namin mahitabo. Ala. Jared! Pa, Oh. Kaon na ka? oo, opa. Unsa man, sukaran ti ka? No. Ayun na. Puwa lagi ng imong naong pa. Nakainom ka? Pagtik ay. Ikig-inom na ako. Dora ka grande ko. Yung pagsigig inom pa, oy. Kaya tingalig masuko na sa to si Mama Cathy. Gamay ra bitaw na anak. Apawais ako kadiyot ha. Iniguman, may ihatod ko pasayro dito sa IT Park. Akong suki. Nya, dayon hapiton ko lang si mama nimo dito sa iyang gitrabahoan. Maay patuod pa. Imo na lang kuhaon si Mama. Tinuod yun ang imong gisulti. 1,000 ang gihatang atong Mr. Louie. Oh, see? Kailan bitaw ta ka? Ay, haladay. Nana si Pag-Uniswood. Oh, wow! Ang laing bigatin, girl! Si Mr. Greg Martinez! Ang akong nakaila? Yes, Day. Ati mo na, Day. Mapera yan. Kwarta na na. Unsa? Sige, doon na. Remember, atik ang gikinahanglan, ha? Char-char ba? Atik, okay? Go! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!